Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. Ang disgrasya, Jack. Dili angay nga ikaibong. Pero, ang akong naipudngan ko, anong wa ko magamit ang brake sa auto. Mao pa. Wa kay gidudahan kinsay traitor. Ha, Ronel? Dudahan? Kung wa nimo magamit ang brake, sa ato pa. Dautan ang brake lining sa imong auto. Imposible. Kanunay kong di ba check up ang akong auto. Katong wa ko din kanunay kong ipainomduman ni Chokoy nga ipatanaw gyud sa mekaniko. Oo. Mo nagisulti ni Chukoy nako. Ug mao sa hinungdan nga nung nakapangutan ako nimo kun wa ba'y nagbinuang nimo. Mi traidor nimo. May traitor na ako. Wa man tingali. Way nasuko nimo. Duna, Kinsa? Kinsa, Ronel? kinahanglan susiyon ko na pag-ayo, Jack. Di ko gustong masayop. Si Alma? Ano ta? Nasayod ka ba, Ronil, nga sa dihang na disgrasya ka? Ug akong nasayran nga break ang nakaingon sa imong pagkadisgrasya? Giadto ko dayon si Alma? Walang. Ako lang gisahiwar. Dili ko na tamang dali-dali, Jack. Tingalig. Sumpali ko ni noon ta. Nagdudagit ko, Ronil. Ang sama imong duda. Nga nagselos siya nimo. Wa si katarungan nga masuko na ako. Basta, pasagdan na una nato. Ang mga investigador nga matag o katinawan sa nitabo na ako. Doon na unta ko ihangyo ni mo. Unsa man na? Gusto unta ko muduaw ni Ronel. Unsa? Gusto lang ko masayod kung okay na bagyot siya. Ayaw lain na sa pagsabot ang akong hangyo. Gusto lang gyud kong masayod. Unsa na ro'y iyang estado. Wa ka mahadlok sa iyang inahan? Nganong mahadlok man ko. Gibugal-bugalan baya ka? Lagot magali kong naminaw kay itoy iyang gituhuan nga nobi. Dili man na ako issue good. Kung ako makita nga okay na gyud siya, mauli ra dayon ko. Dili ka kapog nga ni Ronel? May ato na si Ronel sa office. Kigipangayo ang imong kagawasan. Anong mahadlok masad ka? Nga, dili ta magyud ka ibaylo bisan kinsa. Bisag si Ronel pa. Nalipay ko nakadungog ana, Nobi. Ang ako lang yung gikalagutan. Kadtong inahan ni Ronel. Sobra iyang pag-lockdown ni mo. Kung tuwagot siya, dili na lang gud ko mopadayon sa pagduaw ni Ronel. Gusto gyud ka?
Dili na ba ikaw banan? Magdali raman sa ko pauli, good. Oh, ikaw. Kadiyot ra lagi ko. Misugot si Alma nga mo bisita ka ni Ronel? Misugot. Imposible. Dako nga akong pagtuo nga wag yun ta siya gustong muduaw ko ni Ronel. Pero mahadlok lang siya nga may ubos ko. Pinangga ka kyut ni Alma. Di ko lang kapungan ang akong kaugalingon, ma. Mahingawag yun ko sa kahimtang ni Ronel. Ay, natural lang ka na nga mahingawa ka. Doon na ka may gitagong... Mutlang kung sakto ba ko. Ma, wa naman tingali panahon na aron-unahon ko ang kaugalingon kong kalipay. Doon na ako'y anak. Nakinahanglang andaman kog mahayag nga ugma. Imo ang tanang higayon nak nga magmalipayon ka. Ayaw na kog huna-huna. Tiguang nako. Gusto na, ma. Kontento na ko sa among pagpuyo ni Alma. Pero ang imong anak, si Lucky, Mabuhong si Lucky kung dili na mo biyaan si Alma. wa ni mo mahuna-huna nga inigdako sa bata. Mahimong bugal-bugalan siya sa iyang mga kaduwa kung ilang masayran nga babay ang gituho ang daddy ni Lucky. Ma, Jokes. Naibaw na ba? Naibaw ba si Jack? Nga akong anak, ang anak ni Nobi. Kinsa may nagsulti niya, boss? Imo man sab noon kung isumbalik sa pagpangutana. Gusto nda kong mukatawa pero sakit man. Ay, wa man gud ko mahibaw, boss, kung kinsa eh. Kasi nagpahibaw ni Jack or nahibaw ba gyud si Jack. Ano naman boss ha? Iya kang gipangutana? Wa man noon. Pero nagduda magod siya ni Alma nga traidor. Traidor? Ang sabot ko sa iyang pag-ingon nga traidor si Alma nga mao'y nagpamaniobra ron nga mawadan o break ang akong auto. Ha? Naibong laki ko. Kadto tingaling gioperahan ka, boss. Dili man sila si Denubig Alma. Dennis Snoopy? Lagi! Mura man ganito naghilak. Basta sa nakita na ko ni Denubi, no? Nag-uol yung kay siya sa naitabo ni mo. Tinood ka. Jokes. Balik-balik mga boss. Lagi! Kontrabida na ang imong mama. Ano man? Ingini man ni boss. Nakugang si mama ni mo pagkahibaw niya nga Nubi ang nga ni Denubi. Iya pag yun yung giingnan nga mao ba ni ang itoy? Unsa? Lagi boss. Sus! Di palayo gusla si Denubig Alma. Nakita ni Jack ang reaksyon ni Nubi. Kita kay boss. Grabe. Nagduda na bagyan siya. Katumikalit lang kong suot sa kwarto ni Nubi. Kato din nagsilukbagay mo sa parking lot, boss. Di lang to ni mo kwintahon. Ako, boss, no. Nakasiguro ko, boss. Nga nagduda gira si Jack. Nandun na mo sikretong relasyon ni Denubi. Basta. Ayaw lang YouTube ani si Jack. May tungod sa bata. Unyak kay nagduda man ng imong mama, boss, nga katong niduaw ni mo, mooto ang Nubi nga inahan sa mga anak. Sagdi lang. Hinahinayan ko lang sa pagpasabot si Mama. Mupalit pa ka, sinubi din eh. Unsa mo, boss? Gusto kang aduon ako? Ayaw lang. Ayaw na, Chukoy. Tingaling masuko si Alma. Tuwara ba nila nga akong anak? Ang importante nga dili na masayod si Jack.
nga may anak ming duha si Nubi. Uy, boss. May bisita ka, boss. Uy, si Denubi, boss. Biya kayo, Chokoy. Basag din ming duha si Nubi din eh. O kaya, trangkahin yung portana. Imong gipahimang nuan si Chukoy nga mobiya din eh. Man. Nagkasabot lang tingali siya. Dili ko magdugay. Mao pa ka ni imong pakabot. Nanangin kong alma nga moduaw nimo. Kinanglan ko kang manangid. Natural. Libiin ko ni duha. Naibaw ka ba? Ang imong presensya, nakahatag na ko kalikon. Tingali, kuniya ka lang sa akong kiliran. Dali akong mamaayo. Mahimo pa. Dili ta mag-isgot sa atong pagpati. Gusto ko makita ka aron masiguro na ako nga luwas ka na gyud sa makuyaw nga kahimtang. Salamat. Anong napasalamat man ka? Concern ka sa akong kahimtang. Natural man tingali na. Natural. Nga doon natin pinagsamahan. Unsa? May nahitabo na tunduha sa kama. O ka, namatudan kong nalipay ka sa atong panag-uban. Og labaw kong nalipay. Tingali kun... ayaw na lang. Tingali ko na nanghid ko nimo. Mamularga ko. Dili ini kada ko ang imong kahiupos na ako. Sakit na ako. Pero namawi ko sa dihang dito sa layo. Ikaw ang kanunay na akong gihandong. O dito sa layo, namatudan ko nga naikugma na di ko. Nga o dito'y bation sa kapinuhat nga naikugma. Nga dili mahimutang. Habi ni mo, gusto ka ni kong mubalik na yon. Ang sultihan ka sa akong kipati. Sadyang wa ka manawag. Sadyang wa ka na kontak na ako. Murasad kong buwang. Nagsige sa kukunahuna kung sa may tabo kung dili ko mamapdos. Og maunay hinungdan. Nagipapantayan ka lakaw ni Chokoy. Pero, kumpiyansa man gud ko nga fertile ka niya itong higayona. Ikaw na mo ipilihon sa akong kinabuhi. Love me. Nagapos na ang akong kasing-kasing, Ronel. Pero mibati kasab sa akong kipati. Diyan ni mo. Wa ba? Tukani ko. Naikugma kasab na ako. Ha? Nubi? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!